Hala, minyuin na imong manok diya. Ako ra mong gilantaw gisubay ba bas hindi. Asa ka to kakabo? Dugay man. Bart! Pagka nindutag lawas akong manok. Hamis pagkay balhibo. Di pala sa ako ang asawa nga. Bitay na kay tiyan. Ay pay manok na lang aploy-ployo na ni kay. Murag ganahan pa ta ni. Nausa naman ka pa. Buntag pa kay sayo manok na daya mo ang hapid-hapid. Hala, minyuin na imong manok diya. Sorry na good ti. Naman ni away good basin ako ra mong gilantaw gisubay ba basin hindi makaksudan ta na. Subay sa imong nawong. Uto na kayo, baka gakabo eh balong na ako lakaw pa ko kaligo. Ay, limutan ako. Sige, magkabos ako. Limot-limot. May pang manok. Sigihan lag hapyod-hapyod. Di na vitamins pa. Ako mismo rejuvenate. Uy, bakukang. Mads, nada si Bax. Wala dire, kakabo og tubig. Sige, tagdo na lang ako. Umog-umog ba man ni akong tuwalya? Uy, ako asa day ning ihalay be. Pagkaiganga po tayo eh. Ay, nahulog pa akong shades. I'm so hot. 2 hours later. Matay dugay mo kay si Bax. Asa ka to kakabo? Dugay man. Matulog sa ko eh. Kanay murag nindot ni hapin. Matay no. Dugan man ni kula kalambing sa akong asawa day. Lambingon ako turon ning uli. Hala. Gahigda naman daan. Layogon bi. Bart! Pakukang! Buwan ka sa nakauli mo! Pwede man po. Si Tatoy gani, ibog na ko. No? Box! Box! Ali po! Og shout out di ay kay Romel Timanono, FBM Vlog, MB, Ryan Campaner, Mike Cron Pande, kay Ate Jade, Charbia Pilar Moncada, og Ilumbaring Inte. Og dagang salamat sa makanunayon yung suporta. Og ayaw kalimot follow sa mong Facebook page og subscribe sa mong YouTube channel. At si Bugay Biners, daghang salamat. Follow and share. Thank you!